May buntag mga Digosinyos, dili na kumpiyansahan ang Digos karon. Grabe kawatan. Oh, akong balay gilangkat. Pultahan, oh, gilangkat, gisulod akong balay. Mo ni oh. Akong balay gisulod. Niagi dire sa likod. Ang kawatan. Dire sa likod na ako napultahan, akilid. Oh. Gilangkat, gilugit, oh. Dubulak pero grabe. Ilagya pong gilangkat, oh. Guba ang pultahan, tugas mo tani, gahi kayo. Pero giguba gyud. Oh. Ah, gibungkag, oh, ta. Oh, bungkag ang balay. Oh. Oh. Kuhaan ko no. Oh. Yung sounds. Ang sounds ani, wala na. Oh. Langkat. Oh. Oh, ang ako ang main switch. Guba na. Naapay na hobilin sigarilyo, oh. Ang kawatan, ingani ang sigarilyo gigamit. Kini, naapay screwdriver, oh. Oh. Sao na ni karon, oh. Gipamutol ang wire. May kurente. Wala na. Oh. Pamutol. Biasa na sila kasi na kung dito sa live sila. Oh, nagin ni live, nagin ni kuryente diri. Oh. Wala na ako na off dito plant. Kini unsa man ning gilukot? Boy, na. Diyan na ko ni sir, pagtuyok para mabira. Ah, gituyok niya para pagbira. Oh, mo ning gamit niya, oh. Oh, nalangkat ang ground. Oh. Ito nang alis ba nga wire? Ang main ni, main. Main wire ni, oh. Kuha niya, oh. Kung bira eh. Oh, mo ang gamit, oh. Grabe. Kurot ba? Kurot akong wan. Bilhin ko mga ko. Ya, marang brekera. Ilan ni mga kawatan na, eh. Mo ni karon ang Digos, murag dili na safety ang Digos karon sa mga kawatan, perting daghanas kawatan sa Digos ron. Nagbaha na ni. Hala, ang TV na dako. Patay. TV, wala na. Dako kay na TV, wala na. Tundulaan ng mga helicopter, wala na. Akong helicopter na dako. Nadulaan, wala na. Daghan din sila nangawat diri ba? Ang akong mga kwarto sa sulod, gipang sulod. Daghan jud ning kawatan na ba? Di lang ni isa ka tao, daghan ni. Daghan man nga wala. Oh. Ang akong mga gamit, salad master to, salad master. Wala na. Oh, ukab tanan. Hurot ang tanan gamit to sa taas, hurot. Pastilan. Oh, may mga ubang apply. Ah, perte nakuha sa damage ani. Unsa lang ni.